20 pesos nga kilong bugas ipadayon unya sa paglingkod ni Governor-elect Pam Bariccuatro nga walay piliong sektor nga makapahimo sa baratong bugas. Ano ang report ni Femri Dumabo? Suportaran og magpadayon ang gisugdan nga programa ni outgoing Governor Gwen Garcia nga 20 pesos matag kilo nga bugas nga gibaligya sa probinsya sa Subo. Apan gitataw ni incoming Governor Pam Bariccuatro nga ang nakalahi lang kay way pilion nga makapalit niini pasabot nga ang tanan gyud mao'y makapalit. Usa sa gitun-an karon sa administrasyon ni Bariccuatro ang pamaagi nga mapadayon kini og mulungtad sa taas nga panahon. You know, it's about food security for me because that's my advocacy, So if we have the funds and if it's doable, then why not, But I don't think it should be selective and I think it should be sustainable. Kahinumduman, gisugdan ang programang 20 pesos nga kilong bugas sa probinsya sa Subo nitong Mayo 1, apan gihunong sa pagka-Mayo 2 tungod sa election ban. Subli kining gibaligya sa kalungsuran human sa eleksyon. Samtang pangitaan og pamaagi ni Cebu City Mayor-elect Mr. Archival ang pagbaligya usab sa tag 20 pesos matag kilo nga bugas sa iyang paglingkod na unya sa katungdanan. Plano ni Archival nga mahinabi ang taga Department of Agriculture sa Rayon 7 ug ubang ahensya aron mapatuman ang mga programa sa dakbayan sa Subo. Participate and take note that as what I have understood, there is 10 pesos sa Cebu City, 10 pesos sa national government. But the moment you are going to sell it, ang problema mo gud ang pag-sell kinsa imong baligyan. Oba ni Cleofer Lumaya Gogrod Prado, Femri Dumabo. Balitang Bisdak.